Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon, ug sa tanang mga kaigsuonan nako sa Seventh-day Adventist Church, happy Preparation Day sa atong tanan. So, ang Bible verse nato karon mga igsoon, makita nato diri sa book of Nehemiah chapter 8 verse 10 says, "The joy the Lord is your strength." Wow, pagkanindot sa atong Bible verse karon nga adlaw mga igsoon. Tungod kay nagisgot kini nga ang ato ang kanang kalipay naa gyud sa Ginoo ug ang atong kusog. Tinuod ug kaayo mga igsoon tungod kay kung direha sa kalibutan mga igsoon sa mabati ta og kalipay, temporaryo ra na nga kalipay igsoon. Pero ang forever nga kalipay tuwa gyud sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay mga igsoon naa gyud nato sa Ginoo mabatnan. Kung direha nalipay ta kalibutan, temporaryo ra gyud na siya. Kung kay diri sa kalibutan grabe og kasakit diri igsoon. Pero kung didto sa langit ang Ginoo atong makauban, permente ta maglipay didto ug magsimba sa atong Ginoo. So muna nakanindot atong Bible verse karon nga adlaw igsoon. Tungod kay nagisgot kini nga ang atong kalipay naa gyud sa Ginoo ug ang kusog mga igsoon. So kung na-inspire ka niini nga Bible verse nato karon igsoon, palihog na lang po ko og kanang share sa imong timeline aron nga makita po ni sa imong mga friends aron nga ma-inspire pud sila. Kay nindot kaayo ang atong Bible verse karong igsoon. Kay nagisgot kini sa tinuod nga kalipay nga naa diha sa atong Ginoo ug ang kusog tungod kay ang naghatag sa atong kusog igsoon walay lain mao ang atong Ginoo. Munay ginaingon igsoon nga kung wala ang Ginoo wala gyud tay mahimo. So hinaot nga kini nga Bible verse makahatag nato ni kanang pagtulon-an ug ma-inspire ta niini. So salamat kaayo sa inyong pagtan-aw igsoon ug akong usbon happy Preparation Day sa tanang mga kaigsuonan nako dira sa Seventh-day Adventist Church. So daghang salamat, ang Ginoo magapadalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Dios.